Diyos. Kinutlog ika sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo nga panalangin kanato sa tanang espirituhanong kasa sa langit diha sa atong pagkayusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, ipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang ugma, daan ang gibutang sa Dios nga sagupuniya kita nga mga anak pinaagi ni Kristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Dahil ko nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini sukat sa pagkadungog ko, mamituo kamo sa Ginoong Hesus o hinigugmang tanang katawhan sa Dios. Walay ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Hinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Kristo ang gamahanang Amahan nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon kung mapadayag sa Diyos kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Nanghangyo usap ako, alamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo, unsa ang paglaom, nga alang niining gitawag kamo. O ginaot usap unta, na masayod kamo, sa kahupong sa panalangin sa gisaad niya, sa iyang katawan, ang pulong sa Ginoo. Please stand for the gospel.